problema. Kay wala na ko'y kwarta, akong bulsa nabuslot na. Kay wala na ikasulod pa, unsa maning problema. Pirti man yung lisuda, ingon ani na lang jud pirmi. Ang kinabuhi ko ani, unsay angay nabuhaton, haron ako muasinso. Kay tungod sa bisyo, bisag piso wala na ko. Agpa gani sa'yo, tuan ako sa akong amigo. Magtagay mi og bino, kauban sa iyang amigo. Pag abot o gabi, mangapi na lang pirmi. Mao kani ang resulta sa sigilang ug tagay. Mas unahon ang bisyo kaysa mangitag trabaho. Mao kani ang resulta, sigilang ug tanga. Pagmata ko sa buntag, akong dughan nagsakit. Kay tungod sa bino na ako lang gilamugmug. Giubanan padyud kani o ginagmay na utot. Kay napuno man pudi ay kani sa panuhot. Wa damha na maingon ani ang akong kinabuhi. Isa una buutan ko, way bisyo nga gisudlan. Apan karon na nadala ako sa akong barkada. Ug dito nagsugod ang kinabuhi kung maot nang karon nagmahay ko. Nganong niintir kog bisyo, kay dili man lalim na ikaw mabisyoso. Kay kalas man kaayo og kwarta. Kanang imong kinintos, kulang lang ipalit og red horse. Munang ayaw og patuga og alanganin imong kwarta. May pay ka na, tigungon mo og ipalit og sanina. Undangi ang bisyong ingon ana. Kay kung magsigi ka pirmi, ikaw walay makwarta. Kay kung magsigi ka pirmi, ikaw walay makwarta. Thank you.